with regards to the upcoming El Nino, we have 5 things na natong gi-prepare with the guidance of Governor Pam. Number 1, we have 20 sets of small water irrigation. We will provide water pump and packages siya na ay 4,000 liter capacity plus 100 meters na hose kay ang atong mga kabukiran ron, atong mga kasapaan, dili pa gyud entirely nga ni dried up siya. So still makakolekta ta og tubig para magamit sa atong mga kaumahan. And aside from that, we will also provide plastic drums, 200 liter capacity kay katong mga areas nga napa-existing ilang mga tanom, still ato sila nga ma-harvest sa saktong panahon with provision of kaning mga kapunduhan o tubig dito sa ilang tagsa-tagsa kaumahan. And aside from that, naay naka-pipeline na to nga na 10.5 million pesos nga assorted short duration vegetable seeds. Kung sa man siya kaning mga utanon nga ma-harvest na to within 15 to 20 days. Lettuce, kangkong, pichay, okra, pepper, mo ni mga dali-dali ra kayo nga basic kayo nga gikinahanglan sa atong tagsa-tagsa ka mga households. And we will go through sa atong bago nga programa nga gitawag og FAID, Food Always in the Home. This will be distributed sa mga puroks and sa atong mga households. And aside from that, sa atong mga mananagat, ongoing ang construction karon sa kaning mga payaw or fish aggregating devices. Basta tingin ang isda sa katong kadagatan usually katag na sila. So ang mga mananagat, atong mga small time fishermen, mabalaw na sila pangit school of fish or duot sa isda. Whereas kung nagbutang ka og payaw, makasave pa sila sa fuel. Kay ang local term man dito sa atong mga mananagat is arong, kan ka og landong dito sa dagat. Then ang isda tapok na sila dito, so ang mananagat na magsigsuri-suri nga mangita pa sa school of fish ato na maka-save siya sa fuel. So usa na sa atong ongoing na construction karon sa atong eating devices. Natay 212 payaws or fish aggregating devices na ongoing ang construction sa whole Cebu province. And on top of that, kaya punod man jud ang tanan nga naatay agri-fishery insurance program sa atong gagmayng mananagat o sa atong mga mag-uuma. Covered na sila for as long as insured sila. The Cebu Provincial Government will pay the entire yung cost sa insurance and then indemnity at mahatag sa itong gagmayng mag-uuma o mananagat.